Nila nakitando kami dito sa adto, nakakita sa kayo bae nya kung makagunit wagas naay nakita sa imuha dito sa gawas na kay kaangkas. Kinsa man to? Kanang mo wala na siya di kamasayroan. Part ali sa good. Kutsa. Dali dira. Inakoy ingon sa imuha. Sultig tinuod. Ha? Ang Sultig tinuod. Sultig tinuod. Kasi problema ni mo. Naay nakakita sa imuha dito sa gawas na kay kaangkas. Kinsa man to? Si angkas. Katong di kang katrabahoan. Aday, kung na di ka angkas day. Nya, okay ra sa imuha? Kay Mark, kaangkas. extra Sa ako, income adili. to. Namagod. Kuan man gud ako ba na ako sa trabaho ba na gusto siya mag yato daw na ako siya yan. Layo-layo man gud to Nya. niya. Naday nay ing ana nga kung makagunit wagas nakagapos gyud. Part, kusog kay ko magpadagan, lisod pud na dili ko magkuan, magpagunit dari. Paguniton jud ako na. Gingnan man gyud ako da kanang gunit ka ay sa kuha kay basig mahagbong ka. Nya ngano Hindi man pwede na magpalayo siya ana nadi ana magsakay ana dili man gud na pwede gakos jud na dili What? Bro, what are you talking about, man? na pwede na kung paangkas ko na dili mo gakos sa kuha dili na pwede adi panaogo na ako siya. Apik-atik pa kaganahan po siguro ni siya og. O sige part extra income na sayang pug kaayo na dili na ko na kanon. Kanang motora part wala na siya gi kamasayroan. Para lang na sa imong pang-duty ka sa kayan nimo. Nya karon mo ingon ka sa kuha nga extra income. Asa may Sayang manggod no sayang 500 na pa. Got him! Part sayang kaayo. asa man ang 500 karon? Dili sa kuha. Oh. Ihatag sa ako lain pud. Sila yun po na extra income gito para sa kung ano. Lain po di ihatag na ko si mo Extra income gito para sa kung ano. Lain po di ihatag na ko si mo Dili ang bibi. Ayo Ambi. Layo ba kay itong akong gihatag dan Unsa sa iya. layo unsa man? Unsa may gusto niyo masuko ko o ihatag nimo ng 500 sa kuha nga masayro man kaya kaso ihatag na sa kuha Di manggod to pamasahero akong gibuhat na ako. Ipakyaw ko niya 500. Pakyaw o gani ambi ang 500. Pakyaw man kaya. Di ba Kuya pakyaw mo ba sa 500? pakyaw nga makagagos wagas. Ana man jud na part. Pasalamat gani ka na nagsakay sa kuha ginato no. Makagakos wagas. Ana man jud na part. Pasalamat gani ka na nagsakay sa kuha ginato no. Dili mo na pwede na, dili mo Ako pa'y magpasalamat karon. Ako. Oh, Eh, dili man pong kumusugot na dili siya. Ay, panaogo na ako siya, di na ako siya ihatod. Gakos yun na siya. ang 500 sa ambi. Kasi Dapat 500. sa kuha dapat Yawan ni mo, kuha mang good ni. pag mamasahiro gani ka, limit jud ka ana. Di mo na Kay kanang pwede. motora wala gyud na kita masahiroan para lang na sa imuha. Pasalamat gani ka no, naka-extra income Oh, ko. ambi. Oh. Waong ko na tanan. Ayun tayo. Kumuangkas pa to sa imuha, pakyaw 1,000 na. Di mo na pwede. 1,000 na. Dili na pwede Mahurot man punta tong kwarta. Mahurot man punta tong ako iyang kwarta na, 1,000. What? Bro, what are you talking about, man? Sa naman ka Say mahurot. Gusto man kaya niya pakyaw kaniya. Basig pakyaw apil driver siguro ba. Siyempre naman na siya mga dala. Siyempre, iyatod din ako na siya siyang balay, no? Jamming kaayo. Nangaon pag may dito silang balay. Oh. Nice. Siyang boarding house niya. Ayaw ba? Kaon? Kauban mo guna ko na sa trabaho. Siyempre, hago kayo, layo na kayo. Pila to ka oras ang gibiyahe na mo. Hapit na biya to 2 ka oras. Pag sure na kuyawan ninyo napay kakaon-kaon. Sunod ana unsa man. Ha? Sunod ana unsa man. Wala ko kabalo. Kaulakaw kamurang duha. Basta gipakyo ko niya ganiha. Wala ko ikuan. Lagi so kung pakyaw siya dapat 1,000.
Dili kay kanang motora Sige, para lang di, yun na sa ato. mahurot man pud akong iyang kwartahan na oy. Kano na 500 lang siguro. Sa isa ka kinsinas kay isa ra man na siya magpapakyo sa kuha. Yawa ba anang pakyaw? 1,000 lagi. Dili, bakit dagang kay na siya ginanegosyo, ginadala niya dito, ginasabayan na po na ako. Banan ako ba? Ana ba yun na? Kubutan ng guggo part. Basta ako dili ko gusto 500 lang yang pakyaw. Okay ra sa ko ana naka extra income pero ambi ang kwarta tanan-tanan. Yawa ni mo eh. Isa naman ka na. Ambi Tama na na. 500, mahulog na yung kwarta. Ako ana na. Ay, dali lang yun sa kuha. Ano man siya bi? Ako ana na. Bi, para di ko masuko. Yawa ni Ambi na para di ko Ayong. masuko. Pagkaugma, Hindi manggod na ako nino. At least nakita ni mo. Mura na ako. Oyo, yun. waon dyan ako na. Ayong. At least nakita ni mo na ako'y 500. Nagikan sa iya ha. Dili gikan sa ano. Ako sa iya ni gikan ha. Dili na ako iya ni gikan. Taga Kinsinas jud na. Unsa may gilitok nimo? Nga matag kinsinas, matag siya 500. Atik-atik naman siguro ng imuha. Dili. Ang pasabot na ako ba. Taga Kinsinas na jud siya ginadeliveran. Nya, Pakyawon ko niya 500. atik-atik na siguro na imuha. Imuha siguro na ba? Unsi atik-atik. Na nakabuking na manggod na daan. 500. Nado siya ihatod taga Kinsinas. O ihatod na ko siya dito sa ilaha. Kasi nakamalian na. At least na ko extra income. Diskarte ba? Unsa day ka? Ha? Diskarte ba di ay na unya tapos extra income unya dini mo na i-remit sa kuha? Ano i-remit man sa kuha? Extra income ni sa kuha. Dili si mo ha. Kisa man driver. Di ba ako? Extra income ni sa kuha. Tuwa man ang duha motor. Ato alaging duwang motor. Pero akong pangutan na kinsang driver. Di ba ako? Sa kuha ni income. Extra na ako ni. Yo, Alaging duwang motor. Pero akong pangutan na kinsang driver. Di ba ako? Sa kuha ni income. Extra na ako ni. yo. Yo, bagod nimo. Atik imuha din ang kwarta. Jesus Christ. Ano ko may kwarta? Ingon nila nakitaan daw kanya dito sa kanto. Nakakay kasakay ng dae. Unya, kung makagunit wagas. Tapos kung makagas. Tapos kung Wagas. Tapos kung makagunit sa hawak nimo. Gakos na gakos. Oh, Na ba day yamin ako na. Tinood na. Kung makagunit sa hawak nimo, gakos na gakos. Yamin ako na. Tinood na. Pero, kuhaan ko. Nagmasahero ko sa kong kauban. Oh. Wala ko'y gikuhan. Wala ko'y gidinay. Kung masahero man pog ko. Oh. Nako'y 500. Oh. Ambi gani ng 500 no. Di lagi. Ako ani sa income. May na lang sa isa Kinsinas. Nako'y 500. Isod po. Ako lagi ni. Sa day ka. Ambi na lagi. Isa na driver day. Ikaw lagi pero Ah, dapat i-remit yung Ayaw di. Ayaw. ambi na ng kwarta lagi. Unsa naman ang tawhanan Unsa naman ka? Bis may na lang untan. Ako'y Ambi na Ako'y bis. 500. Basta Bugos man na siya. mag-extra ka Basta diya. ha. Basta pagka every Kinsinas jud magsabay jud mi ana. Kuyawa bago nimo. Ay, ihatod na ko siya. Pero 1,000 na. Okay ra sa ko basta 1,000 na. Unsa? 1,000 na. Isa kalibo jud. Ulayan nyo ana. Luoy magudto siya, luoy. Ayaw ko Pwede gani 200 na lang siguro. atik-atik yun yung tawhanan ni Balahi. Mo gani no. Dra. Sa naman ka Sunod oy. ha, 1,000 Buwan na na, oy. Lagot. Sunod ha, 1,000 na. Patay ka dyan, nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo